This is Countryside News Channel, your official online and cable news channel, giving you the latest information from the province of Lanao del Norte. Countryside News Channel. Welcome mga igalan diri sa atong paniguban sa atong tulumanon. Nga maghatod kaninyo sa mga balita gidisgutanan gikan diri sa lalawigan sa Lanao del Norte. Anyway, Happy New Year sa tanan nato nga mga televiewers sa Countryside News Channel, ang atong online o cable news channel gikan diri sa lalawigan sa Lanao del Norte nga naghatod kaninyo sa mga balita gidisgutanan. Sa mga update gikan diri sa lalawigan sa Lanao del Norte sa pagkakaron, anaa na sa final stage ang pagpangandam sa provincial government aron sa pagdepensa sa karon nga tuig nga Sinulog Festival sa Dakbayan sa Sugbo. Kinumduman nga niadtong 2016 nang haros o nahimong mananaog ang provincial government pinaagi kini sa mga sinulog dancers nga nagikan sa lungsod sa Kapatagan sa gibigan nga 2016 Sinulog Festival sa Dakbayan sa Sugbo. Congratulations in advance sa ato ang provincial government o sa ato mga official dancers o entry nga moapil sa Sinulog Festival 2017. Samtang sa dugang pa nga mga update gikan diri sa lalawigan sa Lanao del Norte, gipaygayon baguhay pa lamang ang Provincial Peace and Order Council meeting sa lalawigan sa Lanao del Norte. Kini nagtumong ug naghisgot alang sa pagpatunhay sa kausig krina o peace and order situation sa tanan nga mga lugar nga sakop sa probinsya sa Lanao del Norte. Kitambungan ang sangpit nga kalihukan sa mga opisyal sa lalawigan, mga opisyal sa AFP o Philippine National Police o mga nagkadiyang nga mga grupo nga nagikan sa mga nagkadiyang lugar sakop sa lalawigan sa Lanao del Norte. Gisgutan usab ang kabahin sa papangitang pamaagi unsaon nga mawala ang nagpadayon nga sekreto nga pag-operate sa mga illegal loggers sa mga hilit nga mga dapit sulod sa probinsya sa Lanao del Norte. Hinanaling aksyon ang auhag sa mga provincial officials sa lalawigan sa Lanao del Norte sa mga sakop sa kapulisan o kasundaluhan aron masulbad ang mga nanagunang concerns sa katauhan, labi na mga concerns gikan mismo sa mga miyembro sa PPOC. Isayran nga sa pinakaulahi nga PPOC ni Tambong sila si Governor Imelda Anguing Quebranza Rimaporo, si District Congressman Abdullah Babi Rimaporo, mga mayores o mga dirigyanan sa PNP, Armed Forces of the Philippines, o Department of Interior and Local Government. Atol sa Kapigang Peace and Order Council meeting bang nagunang hisgutan ang kabahin sa update sa peace and order situation sa lalawigan nga gitaho sa mga opisyal sa Philippine National Police o Armed Forces of the Philippines. Atol sab sa PPOC gibutyag ni 2nd District Congressman Abdullah Babi Rimaporo nga doon na siya nadawat nga feedback o taho nga doon naghihapoy sekretong namutulog kahoy o mga illegal loggers nga nag-operate sa mga hilit nga mga dapit, partikular na sa mga nagpabiling karasangan nga namutang sa lungsod sa Nunungan. Yang giauhag ang mga opisyal sa kasundaluhan, kapulisan o mismo ang mga taga-Department of Environment and Natural Resources nga aksyonan ang nasangpit nga report. Sumayusab sa nasangpit nga feedback gikan sa kongresista, giparehag ni Nunungan Mayor Marcos Mamay nga tinuod nga doon na siya nadawat nga feedback kabahin sa illegal logging activities sa iyahang dapit. Og bisan pa man nga bag-o siyang nihulip nga mayor sa Nunungan, iya kining gihatagan og aksyon og pagtagad. So actually, being as a member of the Protected Area Management Board, so mandated yun na nga protektahan ng mga lugar. So almost 4,000 hectares ang under sa protected area nga ginaprotektahan. So mo na being as a local chief executive, so it is my obligation nga protektahan o i-implement ang mao nga balaod. So recently kanang ako lang po ni-announce kay na-mention man gud ni mao niyang pinakadako nga isa sa agenda during the second PPOC, Provincial Peace and Order Council. So na-mention dito isa sa agenda ang mao nga pag-protect sa kuan mao nga lugar labi na katong mga protected area. So ang pinakadako nga agenda dito is katong mga illegal loggers kana mention dito. So the following day matang nahitabo nga nay operation. Human sa PPOC meeting na sayran nga nagpahigayon gadayon og operation ang mga dirigyanan sa PNP, AFP, mga taga-DNR alang sa pagpansikop sa mga illegal loggers nga nagsupply og lumber o kahoy sa pipila ka mga coastal areas sa lalawigan.
Isayran nga sa gipanghingusgan nga pagukod sa mga nagpabilin nga mga illegal loggers, sayod usab ang mga kadagkuan sa provincial government nga gikinahanglan gayon og usa ka alternatibong pamaagi aron mahatagan og panginabuhian ang mga giila nga mga illegal loggers nga gihimo ng source of income ang pagpamarigya og lumber gikan sa mga nagpabiling karasangan. Gani na sayran nga ang provincial government nagigdugtong sa grupo sa mga academ o mga non-governmental organizations kung NGOs aron makamugna og manahutayon nga livelihood program tumong og tuyo aron nga biyaan na gayod sa mga pamutulay og kahoy sa mga hilit nga mga dapit ang ilahang illegal logging activity.